sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggi, ang Ginoo labing hingpit, dayon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ubulang adlaw, tugtugang gitara, ipalarog ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugang gitara, ipalarog ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Dayon ta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggi, ang Ginoo labing hingpit, dayon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ubulang adlaw, tugtugang gitara, ipalalog ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugang gitara, ipalalog ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Atong gisaulog karon ning Santos nga Misa sa ikatulo nga adlaw sa Misa Nobinaryo sa tuang tinuig nga pangilin og pagpangandam sa kapistahan sa tuang mahal nga patron San Vitales de Milan. Ug ato ginihalad pasalamat sa Dios sa mga grasya nga tanan. Ug ato ipadangat ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan ug intensyon sa katuyuan sa ato ang team of pastors, sa katuyuan sa ato ang mga benefactors and sponsors and pilgrims of the day, ug sa katuyuan sa ato ang minahal sa kinabuhi na binakanila nga ato ang gisaran atong iampo. Ug ato sab hinumduman ng mga kalag sa purgatorio atong iampo alang silang kapahulayang dayon. Aron kita maandam sa pagsaulog ni Santos nga Misa ato karong hinumduman atong mga kalapasan o kasalanan ug atong pangayoon ang pasaylo sa Ginoo. Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios na makagagahom sa tanan og pasaylon sa atong mga sala
Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga nag-abli sa ganghan sa gingharian sa langit, alang sa mga natao pag-usap pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo, patubuha dinhi sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag, aron human kami mahinluhi sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gisad sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangtuhuran. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan o sa mga eskriba, pagkagahi ninyog ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto, nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel. Apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labawong hukmanan na mati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpagagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya, gitaral niya sila ngadto sa gawas sa syudad ug gibato ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu. Unya, miluhod siya og misinggit pagkusog. Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo,
gitugiyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugiyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga talangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato, ug akong saliptanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugian ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, umatinod anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ako ug maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padan agang imong nawong ngari sa imong sulukon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Kitakuan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tawo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugiyan ang akong espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia, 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 alleluia. Alleluia, pagday ko ng Diyos. Alleluia, pagday ko ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang katawhan miingon ngadto kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon. Ang among mga katigulangan nangaon ug mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Ihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo. Ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang paan gikan sa langit. Ang akong amahan ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay nining maong paan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon. Ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga kaigsunan, gikaingon nga ang pagkaon, food, usa kini kapamaagi aron dili lamang pagbusog sa atong tawhanon nga kagutom, kundili ang pagkaon usa kini kapamaagi aron sa pag-ugmad sa atong mga relasyon. Ug mainungdan nga kita mga Pilipino, pamuso kaayo nga kon adunay okasyon sa banay o bisag unsa nga okasyon, di gyud pwede kung way pagkaon. Hasta ang Santos nga misa pasanginlan. Human sa misa isunod ang lamisa, no? Og bisan man gani kung unsa ka gagmay or unsa ka yano o simple nga okasyon, mahimo kining mas makahuluganon kung aduna gayoy pagkaon sa lamesa nga atong pagaambitan. Ug kining maong pagkaon, pagpadayag usab kini sa naghingapin nga gugma sa tao nga mipakaon. Kay gani, ang usa ka amahan sa banay o pamilya atong mamatud-an kung unsa siya ka-responsable. Isip usa ka amahan kung kanunay siya mag-provide og pagkaon diha sa banay. May bawaan man na nimo kung maayo ang amahan kay himsog man ang mga miyembro sa pamilya, no? Kung mga wangkig na gani ng miyembro sa pamilya kana makaingon ta, hain man ang amahan ini. Or kung wa na gani pagkaon ang inyohang lamesa, balhin mo og laing balay bisan tuwa ditoy daghang kaon. O bisan man gani kini mga bag-ong manag-uyab, may bawaan man nimo. Kay sa una, wangkig pa kayo nga wa nakauyab. Karon nga nakauyab na, hapit na mubuto ang aping sa kalingin, no? Kay kada date aduman sa mga bag-o nga mga restaurant, no? Tanan nilang date kaon gyud. Walay date nga walay kaon. O bisan man gani kun aduna moy panagbikil sa imuhang silingan, kay lagi imong silingan maritis kaayo, aron mauli ang inyong maayong kabubuton, hatagig pagkaon, isip peace offering. Siguro daghan ninyo nga mihatag og binignit sa inyong mga silingan niadtong miaging Semana Santa. Muna paghuman sa Semana Santa, nagkalibang ang mga silingan, no? O kung di pagyud maayo ang inyong kabubuton, tagay usa ka bandihado nga munggos o butangi og hilo aron mahuman na ang tanan. And therefore, food nourishes.
relationships. Food is not just filling up our hunger, but it sustains our relationships with family, with friends. Ug mausab kini mga kaigsunan nga ang Dios nga nahigugma kanato nahimong pagkaon aron ugmaron niya ang atong kalambigitan diha kaniya. Gani mas gaan ang ato ang pagbati ug atong dughan sa mga tawo nga kusog kay mo pakaon nato unsa nakaha ang Ginoo nga mo'y pakaon kanato dili lamang og ordinaryo nga pagkaon apan pan gikan sa langit ang iyang mismo nga unod siya mismo ang atong gikaon. The real body of our Lord Jesus Christ, body and soul and divinity of our Lord. Nga tungod niini na ugmad ang atong relasyon kaniya. Tungod niini buhi kanunay ang ato ang paghigugma kaniya kay buhi man sad ang gugma sa Dios diha kanato kay siya kanunay man nga nagpakaon kanato nga iyang mga anak. Sa ato karon nga mga pagbasa mga kaigsunan sa ebanghelyo atong nadungog nga adunay mga tao nga adunay mga pagduda, mga tao nga nangita og ebidensya kung aduna ba'y gahom si Kristo. Ang iya ra gayod nga ebidensya dili kung unsay iyahang gahom o bakaha makapaulan siyag kayo o bakaha ang mga batig dagway iyahang magwapo o magwapa apan ang probar gayod sa iyahang gahom mao ang pan gikan sa langit. The act of feeding us, the act of nourishing our relationship because this is a constant gesture of love. Di ba ya pwede nga kausara mo pakanon sa inyong hinigugma kay kung maorang istoryaha mangita mo glain no kanunay mo pakaon kay ang gugma is continuing, it is enduring, just like the act of feeding. It's not only once hangtod yun nga pulaan na lang kagkaon no mao na nga the most loving of persons are those who are more than willing to feed you. Pero bantay lang mo, kaning mga bana nga sweet na kayo sa mga asawa nga kanunay magdaog cake, magdaog ice cream, magdaog chocolate. Makaingon mo nga, grabe na kayong gugma sa akong bana. Pero at the other side of it, at the flip side, ay mong kumpiyansa. Kay gihinay-hinay mong patay, ana, tungod sa sugar, no? Laliman ka, cake, ice cream, chocolate, di mo abtag buwan, ana, no? Ay mo kumpiyansa kung maura na ipirmi ipakaon ninyo, gihinay-hinay mong patay. Healing me softly. Ug mao kini mga kaigsunan ang atong Ginoo nga humbling kaayo ang iyang gihimo nga nahimo lamang siyang pan diha sa kanunay natong pagsaulog sa Eucharistia aron ang iyang pagkahimo nga pan maoy mo padayag sa iyang wang naghingapin nga pagkigugma kanato kay andam og tagana siya nga mupakaon kanato, and that is a nourishing act. And there is no question about this gesture of love sa atong Ginoo. Kanunay ni nagpadayon kini bisan og hapit na wa nay mutuo niya sa ubang mga bahin sa lugar sa kalibutan. But this is an enduring nourishment. This is an enduring feeding us with the love of God. Apan dili lamang ang Ginoo mo'y kanunay mo pakaon kanato. Apan aduna sa kitay bahin sa pagpakaon sa Ginoo. Gingon sa itong ebanghelyo karon nga ang atong pagtuo mo'y makahatag kanato sa kinabuhing tunhay. Because our act of faith is also nourishing. Sama nga ang gugma sa Ginoo nga nagpakaon maugmaron ang ato usab nga akto sa pagtuo, pagsubmiter sa atong kaugalingon diha sa pagtuo, maugmaron usab.
Daghan kay tag mga ehemplo niini sa tungunang pagbasa sa mga buhat sa mga apostoles ato ang nadungog karon ang unang martir nga si Esteban. Diha sa iyang dakong pagtuo, andam siyag tagana sa paghalad sa iyang kinabuhi aron mambuhion ang ubang pagtuo sa uban. Maugmaron ang iyahang witnessing diha sa iyahang paghalad sa iyang kinatibuk-an siyang kinabuhi aron ang iyahang witnessing mamahimo usab nga pagkaon sa uban aron diha sa iyang gihimo paghalad sa iyahang kinabuhi ang uban mutubo usab diha sa pagtuo. Ang atong mahal nga patron si San Vitalis o San Vidal usa-usab kini ka martir sama ni Esteban. Kundiin kung wa pa ni sila pagtuo, di yun ni sila andam og tagana sa paghalad sa ilang kinabuhi. Posible nga moingon sila, nganong magpakamatay man ko, wa paroy Ginoo? Nganong ihalad man ning akong kaugalingong kinabuhi, wa paoroy langit? Alkansi ko, tablat ang tanan. Pero tungod sa ilang dakong pagtuo, maugmaron nga pagtuo, wa gayud sila naghingapin o wa sila nasayangan sa ilang paghalad sa ilang kaugalingon kay sila nasayod nga ang ilang paghalad sa ilang kinabuhi. Their act of witnessing and even their act of martyrdom is at the same manner nourishing, at the same manner would feed us so that we will also grow in faith by the witnesses of others. Muna makigsunan ang Ginoo nagpakaon kanunay kanato aron mutubo ug mulambo ang atong pagtuo aron kita usab dili gutumon diha sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kay kini bayang tao kung gutumon na ang sapot mas labaw pa sa no? Kung kini bayang tao nga gutumon, pwerte gayong gubutag utok ini. Muna nga kung gisapot gani na gisapot pakana, di ba maulian? Mura sana kung inyong mga anak, inyo ganing plano mo nga inyong kasab-an, ayaw kasab-in ninyo kung gutom. Kay kamo unya kitkiton. Baka na usa, ikaw magpakaon, una kasab-i. Di ma maminaw na sa inyong kasaba, no? And therefore, the Lord who feeds us, the Lord who nourishes us, is also the same Lord who acts and who asks us and who encourages us to be the food of others, to be the nourishing of others in how we live our faith each day of our lives. Nga sama nga kita mukaon sa matag adlaw aron mutubo ug mulambo ang atong kinabuhi sa pagtuo. Ini atong kasaulugan karon sa Eucharistia ato na usab nga pag-aambitan ang Ginoo nga nagahigugma kanato nga ang Ginoo mo'y nagpakaon kanato dili lamang sa ordinaryong pagkaon o pan, apan siya mismo ang atong gikaon. We eat God in His divine nature. We eat God in His humanity and in His divinity. Aron diha sa kanunay natong pag-ambit nining lamesa sa gugma sa Dios, mutubo kita diha sa atong pagtuo. Aron ang uban usab nga makasaksi kanato, mutubo usab diha silang kinabuhi sa pagtuo. Amen. Pagampo sa katawhan. Gidapit kita sa pagpangita diha kang Jesus alang sa pagpamayad nga langit ray bugtong makahatag. Mutuaw kita sa pag-ingon, Jesus, nagasalig kami kanimo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan, maningkamot sa pagdala sa gugma ni Kristo, ngadto sa tanan nga gigutom alang sa pan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga makaamgo kita nga ang presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia maoy kanunayng tawag alang kanato sa pagpaambit sa atong kinabuhi ngadto kanila nga atong mahimamat, magampo kita.
Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga gigutom o giuhaw, tagbawon ni Jesus nga atong pan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga naalimahan sa santos nga Eucharistia, dinhi ni ining kinabuhia, banhawon sa katapusang adlaw, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Langit ng Amahan, gipadala nimo ang imong anak gikan sa langit, aron maamong espirituhanong kalanon, ug aron tultulan kami niya nganha kanimo. Itugot nga sa kanunay, makig-uban kami kanimo, pinagi sa among pagtuo kang Jesus, ang pan sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kamo, ron akong inyong sakripisyo, dawaton ng ta sa Dios, namahan na makagagahom sa tanen. Dawato ng ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga halad nga nagmalipayon nga simbahan, ug ihatag ang bunga sa kalipayng dayon, ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo na atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanun sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa
Santos kid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalhaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalano mo sa matagadlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangay kami kanimo, Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo manangging harian, ang Ugang imaya hangtod sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato karon ipakita ang atong panag-inigsunay. Panagdait maanaa kaninyo. Diyos nga nagawag ta sa hasala sa kalibutan. Kaluy, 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 kami kondero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan. Kaluy, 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 kami. Kordero sa Diyos na nagawag ta sa hasala sa kalibutan. Hatagi kami sa Mao kini si Jesucristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulan kitang gidapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo di ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang na mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping unta kanato sa kinabuhing dayon. Amen. O Ginoo, tanawa nga mapuanguro ng imong mga tao, o gihatag ka namo ang imong gibago pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo
kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad naton santos nga misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo.